Gipagawas na sa International Criminal Court ang dokumento kabahin sa tulo ka mga count sa murder isip crimes against humanity nga gisangat sa Office of the Prosecutor batok ang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Ang unang count alang sa pagkamatay sa 19 ka mga tao samtang mayor pa si Duterte sa Davao City gikan tuig 2013 hangtod tuig 2016. Ang ikaduhang count alang sa pagpatay sa 14 ka mga giingong high-value targets nga anaa sa gitawag nga PRRD list sa war on drugs gikan sa tuig 2016 hangtod tuig 2017. Unang tuig sa iyang paglingkod isip presidente sa nasud. Ang ikatulong count mao ang kabahin sa pagpatay sa 43 ug duha ka mga attempted murder sa gitumbok nga lower level criminals. Sa kinatibuk-an, 49 ka mga insidente ang natala sa maong dokumento. Matud sa ICC, Office of the Prosecutor, gitudlo ni Duterte ang pipila niya ka mga kauban sa giingong pagpatay dito sa Davao City sa tag-as nga mga katungdanan sa kagamhanan dihang napili siya pagka-presidente sa nasud. Giingong gigamit nila ang law enforcement agency sa nasud nga nag-operasyon sa susama sa Davao Death Squad kung DDS batok sa giingong mga drug suspect. Wala pa'y habig ang defense team sa kanhi presidente kabahin sa pagpatik sa maong dokumento sa ICC.